yan. Ug karon mga kabukid kay magprito dai ko og sweet potato, kamote. Kuno siyang diin ani pag slice cake para live yun ha. Nge, pagluto pag tagwan oh, sweet potato fries. Ug karon mga kabukid kay nag-slice dai ko og banana. Char. Kanang nag-slice ko og kanang saging. Kay ato ni siyang himuon og banana chips. O di ba? Unya na ni nato lutoon. Kay moadto sa tagway pa yan mga kabukid ug maura to daghang salamat.